Dunay nangutana kung unsay kahulugan sayang damgo. Ato lang siyang tagoon sa pangalan nga JTC. Nagdamo siya nga iya kunong gisunog ang iyang balay nga iyang gipuy-an. Unsa kunoy kahulugan? Ang imong damgo JTC ari ni siya magdaog kung ang kayo or kalayo dunay aso. Matod pa sa libro ni Professor Same nga kung atuwa sa layo ang aso kini nagkahulugan nga mahulog ka sa pagduha-duha sa imong pagabuhaton. Pero kung duol ang aso, nagkahulugan nga pagbantay sa imong sip-sip o mga palador. Pero kung ang aso nga dunay kalayo, kini nagkahulugan nga dunay wa damang kwarta